Maadjong pagabot sa San Remigio Maayo Resort. Hi guys, welcome to Maayo. Di ami rin ni hakahapit jud mi guys og Maayo guys no nyog adto sa Bohol guys. Maadyo ang tawag namo ni guys. Bitaw guys no. Maadyo na raman nga sa pila lang ka percent bisag mga 1 to 10% laman makasuroy-suroy pud ta panagsa sa ato ang pagtrabaho-trabaho no. Oh my God! Wow! O di ba pak na pak ang atong aura ni guys nga pinamatching nga kanang nay nakabangga ta og sawiti guys. Kailan mo sawiti guys kana bang naibutang bitaw sa hinumba guys or kanang nay magaluto kanjay mong kuluran nay mong pagkaon charot no. Bitaw guys unja guys sa mong ilibot og unsay naa unsay maadyohon aning among gidungan nga Maadyo Resort, Maayo di ay resort di ay kitnata Cebu charot. Unja mao ni ang amo ang kanang naay mga rabbit nga na-encounter no, mga buutan og mga dili talawan, dili irehis, dili liwat na ho charot. Bitaw guys kanang dili ni sid kanang naay kaning mga dagko nga rabbit guys, anad na ni sila tuwaan bisan kinsang tawo guys. Bisan kinsang tawo moanad ra sila pero nahadlok ko kay naamo ko na ngipon gihadlok ko nilag na ay ngipon na di murag magdili-dili ko og kanang naihawid kay basin og paako nun niya ang ho ang kamot precious ba ni atong kamot no murag way gas-gas kubal-kubalan charot nya katong nay gagmay guys mo ti mga talawan guys daga na ho ang gihilam ra gani padung pa nako ako haon kay kuguson di man pakugos dagan man am dagan lamang pug ko. So bitaw guys no mao ni ang naa sa San Remigio Maayo Resort. As in nindot ang ilahang tubig lang fountain guys, madyo kay wa sila nautdag tubig guys no nga sigig bukaw-bukaw ilang tubig bukaw-bukaw ba unja guys nawa ko re guys ugasan ang ubang mga kauban kini laging ignoy ta nya buta sa CR. Pero dili dayto ang agianan day guys. Umo nilang lobby guys, nilang lobby nga murag sala nga murag nindot. Lobby ba tawag ana? Dining or sani ba? Basta kay murag sala. Unja kani guys kay di nakita na ng mga kauban guys ari ra day agion day guys no. Pagawas adto sa kanang naay nindot pa nga mga lugar ani sa ilhang resort guys. Nindot jud pod si hinlo ang palibot guys. Syempre nagtig hinlo o di ba? Flexing sa kanang naay muhawid sa aho ang kamera no iya kong gipuli. Okay. Pero okay ra unta to guys ug dili ko pulihan no kay di pug ko ganahan og videohan ko unta saho ang aura ni guys nga wala joy arigla sa kinabuhi way arigla sa kalawasan guys na murag di daga charot. Nya sagdi lang kay mo aura-aura lang gihapon ko bisan og kanang nagaputos ko guys murag mahadlok mahalin sa lain og charot no. So mao na ni guys ani na kong dakita mag-aura-aura guys. Kanina guys, ito pagliko na ho guys, di ba hapit ko matagak no? Kung natagak pa ko ato guys, mag-bluff ka jud ko ato guys, charot no? Og syempre sa atong paglakaw-lakaw dili jud mawa nang naatay picture sa nindot nga view. Pak, di ba? Okay. Saba tong kantaha, oy pretty ba oy? Wa jud ni tabo nga pretty aning kalakiha guys kay wa jud ko nagarigla ni sa hong kaugalingon no. Wa jud ko nagpagwapa ni guys bisan pa man sa hong dagway, wa jud ko nagapamulbos-pulbos or naga-makeup or sa nibang tidmo ikcho ba ek kanang kalakiha guys no. Basta kay nalipay ko sa view og naatay picture ni Pak na siya guys. Unja kay murag kalangoyon gani ko anang dagat guys no kay galaway jud ko kay favorite jud na ho nga kanang naay kanang spot ng dagat guys. Lami jud jamo na sa pamati na ho. Lami pa oy nindot damo na jamo na sa pamati na ho guys nga makakita kog dagat. Jang trabaho na ho ni magasunod-sunod lamang ko sa mga kanang nagtortor aning dapita no. Unja kay nay swimming pool ari guys nindot kaayo ka aura-aura guys. Oh my God! Pak oh di ba? Unya nindot jud gani unta ni guys no ganang naay nagbikini pa unta ko guys kana nagpantig nagbra medyo unsang problema ha man na guys kay wa mo kay confidence so charot. Bitaw guys ana na ta mag-wear ng confidence nga giingon-ingon ninyo guys o kanang nay ready na. Okay.
Moment like this, I really love to treasure. There is only one human who knows and saw my very wide, priceless smile as he brought me like this. This is how I appreciate every little thing, knowing that this is why I love traveling. There is no tired in me when it comes to nature. Maybe this is not the right to travel more, but I am hoping so. Hala, oy, gikapoy mo kog voice over, oy, charot no, bitaw guys, no, paluma-luma og kanang naigama-gama og vlog, so, magugi jud kog edit ani guys, magugi jud kog voice over, no, wala kaning mga repita na guys, kay nalipay jud kog dako ani guys, priceless jud, tinuod jud tong giingon sa kanang naay na voice over diha, no, nga kanang naay, kanang effect sa sound, no, nga kanang priceless jud nga huang kanang katawa guys, ang huang kanang naay smile, basta makakita gingani nga lugar. The place is so very pretty like me, no? Charot. Ito kayong view guys, o diba? Never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Di ba na yung dong ko na mag-picture 1, 2, take 2, take 3, o di ba na pinasakasakang kamot. Peaceful Ocean, Pahaway Sata. Natong lingkuran, picture niya dang pahuway. So guys, murag nalibot naman na mo ang lugar guys, no? Kanang nakadung na jugog maayo guys. Puhon-puhon guys, makwartaan ako guys. Magama na pug kog aho ang kaugalingon nga hotel niya, ho ang pangalan og Maajo. Para na ako competition sa Cebu, charot. Charot guys, oh, so very beautiful. This place is so very unique. And very unique pud ang ilahang kanang designing guys. Kaya di mo makita sa uban by charot. Bisag tato nakakita sa uban. So, karon guys, pauli na ni guys. And thank you for watching my videos. I hope to see you again next soonest in my next vlog. Bye!